Welcome back to my YouTube channel. Panibago na namang video. Kamu doon nagbarnis na yan ay? Master ragid kayo day mo. Vlog. Ang pugi mo, Kol. Guys, done. Last na ni. Friends. Kadua pa na eh. Ha? Sinaw naman lagi. Aw napay lasa niyo niya.
O mga viewers, tapos na. Baliktaron pa na nila unya. Mga viewers, daghan na kayo lang na finish. Pero wala pa gid naabot ilang kota. Ang order man gud sa Cebu 1,000 pieces. Sino nakanawan ko dyan? Ha? Sino nakanawan? Okay naman. Sinaw po na si Muha. Basta gwapo gani ang magtrabaho, gwapo gani gagi. Dili kay trabaho lang ni, trabaho jud ni. Lagi ni duwa-duwa. Mga viewers mo na yan, trabaho ko matag-adlaw dere. Pero nag-eskwela gyapon ni siya, nagmudyol. Dinana na siya kabuutan na bata. Mutabang sa ginikanan ba. Para makabili daw kuno siya ng medyas. Kailangan niyang magtrabaho para makabili daw siya ng medyas. May kabuok friends na man. $300 ka pen? Basin rapod. Kasi pangan ani na Ero friends. Black Tomb. Black Tomb. Gusto mo na Black Tomb? Naikuto? O mga viewers, ila pa nang ipauga. Unya, balihon din na unya. Gwapa na kaayo. Shout out din ako di ay. Shout out ako Simpleng Bisaya vlog. Muna viewers, daghan kayo. Kini para unya na po daw ni lang ipinis. Humana man na siya nalihaan. Para unya na pud na. Napod dere oh.
Thank you for watching. Bye bye.